Nag-awhag karon ang kumilik ning dakbayan sa usamis sa tanan nga wala pa makaparehistro para sa barangay ug SK election karong bulan sa Nobyembre tuig 2026 nga moduaw sa buhatan sa kumilik nga ana nahimutang sa second floor sa public mall ning dakbayan. Kay numduman nga sa nakalabay nga bulan sa Agosto ang kumilik naghatag og napulo ka adlaw nga registration para unta sa napospon nga barangay ug SK election sa Nobyembre 2025 apan gi-extend kini sa bulan sa Nobyembre 2026. Oktubre 20, 2025 nagsugod ang resumption of voters registration sa kumilik ug matapos kini sa pitsa 18 bulan sa Mayo 2026. Abli ang buhatan sa kumilik alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 5 sa hapon Lunes hangtod sa Sabado, apil na niini ang holiday. Ang mga serbisyo nga mahatag sa kumilik: transfer of registration, correction of interest, reactivation of registration records, inclusion of registration records, and reinstatement in the list of voters, transfer of registration records from foreign post to local, updating records of persons with disabilities, senior citizen, and members of indigenous peoples or indigenous cultural communities and other members of vulnerable sectors. Busa nag-awhag ang kumilik usamis ngadto sa katawhan nga unta mo bisita sa ilang buhatan kay ilang namatikdan gikan sa pitsa 20 sa Oktubre diin nagsugod ang resumption of voters registration nga dili daghan ang katawhan nga nagparehistro ug ang regular nga voters mag-edad og 18 anyos karong bulan sa Nobyembre 2026 adlaw sa piniliay ug ang SK mag-edad og 15 anyos sa adlaw sa eleksyon. Ang new registration magdala lang og valid ID ug ang magparehistro nga 15 anyos magdala og birth certificate, dili dawaton ang sidula. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.